Manglingkod ta. Palihog kog ingon sa imong tapad, "Happy New Year." Ah. So, unya na ang pabuto. Ano? Karon ang ato ang tagaag pagtagad nga teksto makita diya sa 1 Corinto 15 bersikulo 10. Usa lang ka teksto nga ato ang isgutan karon, apan ubay-ubay nga mga bersikulo ato ang pagapaklion aron masabtan nato unsay pasabot niining maong bersikuloha. Ingon ni Pablo, ang apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako mao ako karon. Ug ang grasya niya alang kanako wala mapakyas. Apan ako nakabuhat og labaw pa kay kang bisan kinsa kanila. Hinuon dili ako kundili ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. Okay, so sama sa akong gisulti, no, sa pinagi sa pagampo nga pipila ka oras na lang ato nang atubangon ang 2024. No, kasagara sa New Year, no, daghan kitag mga kabisihan, daghan kitag mga tingali gipang-atiman, og salamat kay usa gyud ana mao gyud ang gining gitawag pag-adtog simbahan, no, kay nindot mining atubangon ang tuig nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. O kita usab nga Pinoy, lahi tag mga tradisyon, no, when it comes sa New Year, no, naay mga pipila ka mga tradisyon og mga superstitious belief nga ato ang gina-practice. Dili tanan ani posible nga gina-practice ni o sa ko una-una da pagbayad og utang. Mo ba na usa o murag wala ni? Nga da nindot daw tubangon ang New Year nga way utang kay sunod na pod pag-abot og January, loan na pod. Pero at least bayad ang utang na sa 2023. So una na, ikaduha ana then kaning ginitawag nga pagsaba-saba. So kato ni mga motor dari, kato mga silencer gipangtangtang na, ano, gipang ready ng kaldero kay ngano magsaba-saba man daw kay kanili gidong mga espiritus malas mangwala ba. Ano? Pala saba diha. So mo gini kasagara gyud, no? Ang uban gilom-hilom pero gina-practice ba ini? Unsa kay rason ninyo magsaba-saba mo? Pwede ra magsaba-saba, no, pero kanang at least pagsalubong lang, pero dili ko magsaba-saba ka kay pangpaabog sa daw tang espiritu na katawan mo. Kay kana di na sila mawala pinagi saba-saba. Okay, of course kining fireworks display, no. Ang usa pa do ana nga ang rason po ng fireworks display nga at least hayag ang pagsaulog sa bagong tuig. O kaning ang uban nabay ga polka dots diya. Oy na diri oh sa polka dots oh. Sinsilyo dapat unta na kanang lagpad ba kay para papel bitaw. Ano polka dots ban? Sinsilyo na una. Displaying coins, no, sa bisan asa sa parador kay para sulod daw ang swerte, no. Family feast, no, kaon gyud daghan. Mokaon ka og kani daw pilit-pilit para pilit yung grasya gyud, no. Kanang mga balde punon para puno gyud permente ang panudanan, og ablihan ang mga pultahan kay para pag huros sa hangin sa swerte sulod sa balay. Grabe, no? Nagipagawas ang mga dawtang espiritu kay saba-saba, pero ablihan pod ang balay kay para ang aso sa mga fireworks sulod pod. Apil. So, daghantang mga tradisyon nga ato ang ginabuhat, no, ganahuna ang mga katawan nga bisan pa, no, sa mga dili lang diri sa Pilipinas, bisan pa sa ubang nasod nga ang kaning pag-achieve sa kaning grasya mura bitaw pinaagi sa mga binuhatan, pinaagi sa mga nining mga butanga, no. Kinahanglan makorek kita nga Kristohanon ni natunta nga mo ginang nindot, no, nga be transformed by the renewing of our minds, no, nga Matod pa sa Santiago 1:17, bersikulo 18, nga ang tanang maayong paghatag o ang tanang hipit nga gasa gikan sa kahitasan, gikan sa Amahan sa mga kahayag. Ha? Kinsa walay pagkausab o anino sa pagkabalhin. Na maayo ang imong panglawas, na ay panudlanan, na ay makakaon ka, dili tungod kay nag-andam ka og lingin nga prutas. Dili tungod kay gawer kag polka dots. Kundi grasya na sa Ginoo. O gihatag na siya, dili tungod kay angayan ka, kundi mo gina ang Dios. Ang Dios, Dios nga mangyatagon, Dios nga maayo, ug iya gayong i-sustain ang iyahang katawhan nga matagbo og matiman niya ang ilahang panginahanglanon, kay ang Ginoo Amahan man, no, sa mga kahayag ug walay anino sa pagkabalhin. Siya matinud-anon, no? Muna ang giingon sa pulong sa Dios. Og sa 1 Corinto 1:4, matod pa diyan, nagpasalamat ako sa Dios. Muna si Pablo nagpasalamat sa kinabuhi sa taga Corinto may tungod kaninyo, tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo. So mo ni, no, ang ato ang ginatawag nga ginabuhat, no, sa dili pa matapos ning tuig nga magpasalamat ta. Magpasalamat ta kay nang hingapin nga grasya ang imong nadawatan karong tuiga. Pastor, nagsakit man ko tong niaging tuig. Namaya po struggle. O karon matubang na po kag 2024. You have survived. Makaingon ba ka nga ako na gud ni? Dili. Grasya na nga gihatag sa Dios kanimo. Wala kita ikapasigarbo kay matod pa, no, kaning grasya is mo kini siya, no, matod pa ni John 5, grace is what inclines God to give gifts that are free and undeserved by sinners. So ang grasya di ay gihatag sa Ginoo dili tungod kay kini ikaw usa ka angayan nga makadawat nini. Og dili tungod kay gatarbaho ka mo nang tagaan ka grasya. Gihatag ng grasya tungod kay mo kana ang kinaiya sa Dios nga muhatag, mo bubo sa iyahang kaayo kanimo o kanako. So free, way bayad. Dili tungod kay maayo kang tao, dili tungod kay nagbinutan ka mo na nagrasyahan ka, kundi God is God of grace. Then matod pa ni B.B., no, Warfield, ingon sa grace is free sovereign favor to the ill-deserving. Sovereign favor, pabor sa mga dili angayan. Sa mga dili angayan. Then ni Jerry Bridges, ingon pa sa grace is God's reaching downward to people who are in rebellion against Him. Imagine nimo na, no? Ang mga tao nga nagrebelde, nagsupak, mga tao nga walay pakialam sa Dios, ang mga tao nga adunay kalagot sa Dios, mga tao po ni siya nga ginapakaon sa Ginoo, ginapaginhawa sa Dios, mga tao nga gitagan gyapon maayong panglawas, taliwala sa ilahang ginabuhat, taliwala sa atong ginabuhat nga sala. Makamata pagyapon ta pagkabuntag. Angayan baka pamathon sa Ginoo karong buntaga? Unsa may imong basihanan nga tagaan ka sa Ginoo gininhawa karon? Nga bisan pa sa atong mga kapakyasan og mga sala, gipaginhawa pagyapon ta sa Ginoo. Mo nang grasya. Kanang paginhawa nato is actually we are breathing God's grace every day. We don't deserve. Yet God is good. No mo kana, no, nay duha ka klaseng grasya nga gitawag nga common grace nga gihatag sa Ginoo sa tanang katawan, magtotoo man og dili magtotoo, ginahatagan niya grasya, ginapakaon, ginatagaan gyapon sila pamilya, nakita gyapon sa sila mga apo. Pero naay special grace pod nga gihatag sa Ginoo nga iya lang gihatag sa iyahang mga pinili. Mo kana ang uncommon grace or effectual grace. Okay. Ang ato ang titulo karon, kadagaya sa grasya sa Dios, no? Kadagaya, abundansya kayo nga grasya. Nga dili gyud masukod, nga grabe ka overwhelming nga grasya nga makakanta kag Amazing Grace. Ma-amaze ka nini nga grasya gyud. So mao na nga ato ning isgutan gyud sa ning grasya. Kay sige ta gisgot og grasya, pero kabalo ba jud ka unsa nang grasya? Kabalo ba gyud ta unsa nang grasya? Okay. Ang main idea karong wali is ang madagayaong grasya sa Dios nagluwas og nagbag-o kanato sa pag-alagad og paghimaya sa Dios or kaniya. So una nga punto, okay, sa bersikulo nga atong gibasa gina sa 1 Corinthians 15:10, ang kadagaya sa grasya sa Dios makita sa pagkabig or sa imuhang conversion or sa kaluwasan. Diha gyud una gyud makita, ma-overwhelm ta sa grasya sa Ginoo. Now, ingon ni Pablo, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako mao ako karon. Now, ang konteksto ani, si Pablo nag hisgot og pagkabanhaw nga iyang gi-prove sa mga tao nga nagduha-duha, no, nga si Kristo gyud nabanhaw, buhi gyud siya. Nagpakita siya sa 500 individuals, nagpakita siya sa mga apostles, no? Nakita gyud nila ang resurrected body ni Christ nga with flesh and bone, nga dili siya usa ka espiritu, dili sa hallucination, kun dili flesh gyud, no? Nakita gyud nila si Jesus ug gi-prove ni Paul, ni Apostol Paul, nga kaning inyong pagtuo dili ni siya scam, di ba? Hadlok ba yan, ano, nga grabe kay gidedicate nimo imong kinabuhi, gasimba ka kada Domingo, gabuhat ka, gatuman ka sa kabut-on sa Ginoo, pero basig ning mga gaduha, si scam ni. Pero dari atong comfort nga mga Christian nga what we believe is truly, no, nga tinuod gyud ni siya tungod kay ang Dios ang maluluwas nga imo ang gisimba, nga imo ang gisunod, buhi siya. Iyang na-overcome ang kamatayon. Ug busa pod nga ikaw nituo kaniya, mabuhi jud ka kay capable siya, na-overcome gali niya ang kamatayon, busa ang tanan nga motuo usab kaniya mabuhi usab. Naagi kinabuhing walay katapusan ug kaning iyang gipangsulti tinuod ni. Dili ni siya scam or dili ni siya paasa lang, kun tinuod gayud kay iya man gi-prove sa iyang resurrection. Mao kana siya ang iyang stamp ug mao kana iyang signature nga kaning tanan nga iyang gisulti tinuod. So mao ni siya ang resurrection. No, wala lang si Jesus nagpakita sa mga apostol, si Kristo usab nagpakita kaniya. Nagpakita kang Apostol Pablo. O kato sang isgutan kining kinabuhi gyud ni Apostol Pablo before. Sa verse 9 sa 1 Corinthians 15:9, ingon siya, "Ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles nga dili gani ako takos nga tawgon nga apostol tungod kay akong gilutos ang iglesia sa Dios." Akong gilutos ang katawhan sa Dios. Kani nga paglutos dili lang ni siya verbal, no? Tingali sa tuwa dari naka-experience og paglutos nga tingali uban wala gi tagagbaon kay nituo kang Jesus, o nayuban nato mga kaigsunan, no, nga wala gi pa-eskwela tungod kay nituo kang Jesus. Pero kani nga paglutos nga gisgutan diri is dili ni siya ordinaryo nga paglutos nga ginabuhat ni Pablo. Tan-aw nato unsa iyang ginabuhat. No? Sa Galatia 1:13, ingon ni Pablo, "Kay kamo nakadungog sa akong kinabuhi kaniadto. Kabalo mo," ingon ni Apostol Pablo sa mga Christians, "kabalo mo unsa ko kaniadto. Fariseo ko, grabe kay akong zeal sa religion nga Judaism. Kabalo mo nga unsa akong kinabuhi kaniadto." Ingon siya, "Kung giunsa nako paglutos ang iglesia sa Dios." O kani nga paglutos, hilabihan gayud nga paglutos. Dakpo niya, prisuhon, ang una niyang victim sa approval si Stephen. Og nga naman, mao ni ang iyang gigol, mao ni iyang gusto nga ma-eradicate katong mga sumusunod sa The Way. Ang Christian sa una, dili man gitawag ang Christian. Ang tawag yun sa unang mga Kristiyano is mga gasunod sa dalan. Og dili lang hilabihan ang og hilabihan gayud. Ug sa paglaglag nini. Gusto niya laglagon kung mahimo, gusto niya eradicate ang tanang Kristohanon. Masimutan ni Pablo nga ikaw Kristohanon. Say goodbye na sa imong pamilya. Babay na ka sa imong mga bata. Inana ka passionate si Pablo. Inana siya ka zealous sa iyahang pagtuo nga ang iyang paglutos sa katawhan sa Dios, iya ning gidedikar sa Ginoo. Kay iyang panglantaw nini mga Kristohanon, mga kulto, mga tao nga angay silutan or patyon. Inana ang kinabuhi ni Paul. No, ingon pa gyud siya diri sa 1 Timothy 1:13, yang gignan si Timothy, iyang disciple, bisan pa kaniadto his now nagyan pong gisgutan iyang kinabuhi kaniadto, no, grabe gyud si Pablo. Iya yung gina-share niya yung testimony. No, tig pasipala, meaning blasphemous siya. No, gasulti siya og dili maayo sa ngalan sa Dios. Ikaduha, tig panglutos og biay-biayon apan gikaluyan ako kay ang akong pagkawalay pagtuo gibuhat nako nga walay kahibalo. Okay, muna siya ang ginabuhat ni Paul, no? Now, kung imong tanawon ang kinabuhi ni Paul ug ato ang kinabuhi, mao ra man. Tingali makaingon ka nga, "Ay, salamat, arang-arang ra ko kumpara kang Pablo." Pareha ra eh. We are by nature children of wrath. Sama ni Apostol Pablo, ni Saul kaniadto o kita dautan. Kita angayan silutan. No? Nagbuhat og unsay dili maayo atubangan sa Dios, og by nature we are children of wrath, meaning angyan kita kapungtan sa Ginoo. Angyan kita laglagon sa Dios tungod sa atong pagkinabuhi. Kung atong ikumparar ang atong kaugalingon tingali sa uban, may ngayon tayo, arang-arang raman ko niya. Ay, di ra pud tanto kadautan. Pero kung imong tanawon ang Biblia og tugutan nimo ang Biblia nga musulti sa imong tinuod nga sitwasyon, ingon ang Biblia nga ikaw anak sa kapungot. Ang buot pasabot ana nga ang kapungot sa Dios anaa kanimo og kanako. Katong wala diha kang Hesus, katong wala pa ta diha sa Ginoo. Children of wrath, meaning what we deserve, ang angyan lang gid nato nga mga makasasala is this, the wrath of God, kapungot, kasuko, kaligutgot sa Dios alang kanato. Now, na question dere. Kahibalo ang Dios sa tanan nimong gibuhat sa 2023. So siha daw ang imong kinabuhi. Examine. Tanan. I-reflect. Pangutana din nimo kaugalingon, angayan ba ikaw hatagan og bagong tuig sa Ginoo? Pag kung naay judge, matubang ka sa judge, kung matubangon nimo ang Dios, mao ni ang iyang pangutana sa imo. Angayan ba kaniya tagaan og bagong tuig? Aw, siyempre, Lord. Gahatag ba ako? Gabuhat ba ko kuan wider or ga kuan man ko, Lord? Katong nasunugan, Lord, kay ako hatag ba ako og bugas, Lord? Mo ba na ang imuhang ikasulti sa Dios nga angayan kaniya tagaan og bagong tuig? Kung ka, "Yes, I deserve a new year." Na wala nimo nasabtan. Wala nimo nasabtan ang imong tinuod nga sitwasyon. Kay ang bagong tuig, grasya na nga hinatag sa Ginoo. O kabalo man ta unsang grasya, hinatag sa unsa sa mga dili angayan. Tagaan tag bagong tuig dili tungod kay deserve nimo. Mura ba nang uso sa mga American karon, Gen Z, deserve kay grabe kahago mag Starbucks, deserve mo na mag milk tea, deserve. Deserve ka karon. Deserve mo diya. Kabalo ba tao say deserve na to? Wrath. Kapungot. But because God is good, God is gracious. We are now facing another year. Mao na ang grasya sa Ginoo. Hinatag sa mga dili angayan. Way angayan na today. Anytime, katong sala sa Sodom and Gomorrah, katong sala sa panahon ni Noah, mura bang gyapong salahan tod karon? Anytime man ta pwede lunupon, anytime man ta pwede sunugon sa Dios tungod sa atong mga sala. So may diferensya nila. Kaniadto karon mao ra mang salaa. Pero unsa may nagpugong sa Ginoo nga wala niya buhata? Grasya. Grasya. Pabor sa mga dili angayan. So mao na, as we face another year, we don't deserve another year. Yet God is good. That's why we are thanking Him for what He has done because He is so gracious to us. Unya, grabing kaon ninyo. Kasi nagpakaon. Yes, tingali, hago ka, asa man agikan, pero the point na God gives you food on your table. Tingali, nagsakit ka sa tuig 2023 niya, nakalaos pa gyud kag 2024 niya, gigna na ka sa doktor. Taman ra ka 6 months niya, nakalaos ka another year. Kaingon ba ka, tungod man to sa herbal. Tungod man to sa vitamins. Grasya na. Grasya na. Mao na siya ang grasya sa Ginoo, no? Mao na nga pasalamat kita sa Ginoo gyud sa tinuod lang. Makaingon kag amazing grace. Ha? Now, matod pa sa Salmo, nag-reflect si King David, ingon siya. I think, dili tingin si King David ang sulatan ni. Basta ang salmista, ingon siya, siya, o dili siya magbuhat, meaning referring sa Ginoo, dili siya magbuhat sumala sa atong kasalanan. O magbalos kanato sumala sa atong kalapasan. Imagine nimo na nga ang Dios, tungod kay siya gracious, dili ta niya balusan diretso og dili siya kana bitong kung i-account lang gyud sa Ginoo ang atong sala og muni ang atong sala og suklian pod niya usay angayan sa atong sala, mo survive. Mao na nga magtaka ka, nakasala ka kagahapon, unya nakalahos pa jud ka ugma. Unsa man na siya? Tungod kay maayo kang tao? No. Mao na ang Biblia nagingon nga di siya magbalos kanato sumala sa atong kalapasan. Iyang gi-withhold ang iyang justice and He gives you mercy. Grace. Ang kasagaran lang sa mga tao ginaabusaran ni. Kay tungod kay naanad sa grasya sa Dios, nagunaw na sila nga amo mangyapon ni og magrasyahan mangyapon ko. Kabalo ba ta nga ang grasya is kuana siya, it's God's sovereign choice nga ihatag na si mo. Pero anytime, pwede po na niya bawion, kay grasya man. Mura ba kanang gripo, bitaw, nga tag-iya ko lugar sa kanang tubig. Ya, akong gipaawas. So kapag paawas ana, okay kayo, enjoy itong mga nanginom. Kay libre man, wa sila bayad. Pero kung anytime po na ako na siya pwede, siradan niya. Kung siradan ko na, why magbuot? Ako may tagiya. Reklamo lugar mo, ako may gibayad. Ako'y tagiya. Ako'y magbuot, akong ablihan, ako po'y magbuot akong siradan. Ang grasya sa Ginoo gadagayday kanunay. But there will be a time nga yan ang siradan. So, that's why when we kana bitaw experience the grace of God, ang gamanggawas gyud dapat sa to ang mga ngabil is pasalamat, dili ito panghambog. No, mao ni ingon ni Apostol Pablo. Apan gikaluyan ako kay akong pagkawalay pagtuo gibuhat nako kadto nga walay kahibalo, gikaluyan ako. Dili ma imagine ni Paul taliwala sa iyang gibuhat sa mga Kristohanon, taliwala sa iyang gibuhat ang Hesus, giluwas siya. Giluwas siya dili tungod kay unsa iyang gibuhat kundi naluwas siya kay gikaluyan siya. No, mao na ang iyang na dili niya ma-imagine nga sama kaniya giluwas sa Dios. Sama kaniya nga dili ang ngayon giluwas siya sa Dios. Dili si Pablo mo'y nagluwas siyang kagalingon. Kisa man, ang Ginoo mismo mo'y nagluwas kang Pablo. Kay ngano katong ginabuhat ni Pablo, ginabuhat kato niya sa wa say kay balo, dili bot pasabot ka si Pablo inosente kun dili under translation ni kanang naa say ginatawag nga wa say kana bitong naa say. He is acting of unbelief. Tinuod man. Every time you do sin, you are acting unbelief man na siya. Kay mao ning saad sa Ginoo. For example, mao ning saad sa Ginoo, holiness. Ang holiness makapamaayo sa atoa. Pero kung mubuhat tag sala, ang atong gituohan dili ang saad sa Ginoo, kun dili ang gisaad pod sa sala. Sala. Mao po ni ang gisaad, malipay ka. So instead of believing on the promise of God, you are acting now believing sa usa gisaad sa sala. So when we do sin, it is an act of unbelief, refusing to believe what God says and believing unsay gisulti or saad sa sala nga malipay ka og kasagara gyud. When we do sin, it's an act of unbelief. Ug mao na ang ginabuhat ni Paul. Na matod pa ni Jonathan Edwards, God is pleased to show mercy to His enemies. No. Malipay ba ka nga kaluy-an nimo ang mga tao nga imong mga kaaway? Di ba? Bisay malipay galit kung mapandol siya or, di ba, mao nang nature sa tao. God is pleased to show mercy to His enemies according to His own sovereign pleasure. Though He infinitely above all and stands in no need of creatures. Di man tayo kinahanglan sa Ginoo. Bisag naghunahuna ka, ano, angayan ka og bagong tuig kay gikinahanglan pa kas Ginoo. Ang creator sa langit ug yuta. Pag-create niya sa kalibutan, wa siya ngay nalagtabang. Ikaw pa kaha. Unsa man ang imong basihanan nga gikinahanglan ka sa Ginoo? Wa man gyud nanghinahanglan ang Ginoo sa atoa. Although wa siya nanghinahanglan sa atoa, pero iyang gihatag ang iyang grasya, gitagaan ta niya og oportunidad nga makaalagad niya bisan wa ta niya gikinahanglan, kay mao ni ang iyang gikahimutan, ang pagbuhat sa ministry, ang pagbuhat sa iyang kabubut-on is a privilege God has given to us. Even though He doesn't need us yet, He gives us that privilege to worship Him even though we do not deserve this mercy, no? Yet He graciously pleased to take a merciful notice of a poor worm in the dust. Mao na ingon ni Jonathan Edwards. Ang grasya sa atong Ginoo miawas pag-ayo uban ang pagtuo o gugma diha kang Kristo. Grabe ka abundansya ang grasya sa Dios, miawas ang pag sa diyang na nabuligan o sa tawag ano, nasabwagan si Pablo sa kaning nga grasya, siya mituo og ang resulta na siya mituo kang Kristo, ang resulta na siya nihigugma kang Kristo nga wala man na kaniadto sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Wala man na kaniadto ang pagtuo kang Kristo. Ang iya is pagbuhat unsay iyang gusto. Karon iyahang karong na nakit-an, iya karong nasabtan unsa gid ini nga grasya, kay it caused him to believe, enabled him to believe and love Christ, because kaning pagtuo gugma dili mi ni iya gikan kun dili gikan ni siya kang Kristo. So even the faith you have in Christ, even the heartbeat that you have for God, even the desire to obey Jesus is an act of grace of God sa imong kinabuhi. Wala man na kaniadto. Pero manong naa man ni tungod kay nasabwagan kita sa grasya sa Ginoo. Mao na ingon niya sa verse 15 sa 1 Timothy 1:15, kasaligan ang pulong og takos nga dawaton sa hingpit nga si Kristo miani sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Og ako mao labaw pa sa mga makasasala. Sa verse 16, apan gikaluy-an ako, meaning gikaluy-an siya sa Ginoo. Tungod niini aron nga dinhi kanako nga mao ang labawng makasala, si Kristo makapadayag sa iyang hingpit nga pailob alang sa usa ka sumbanan ngadto kanila nga mosalig kaniya. Alang sa kinabuhing dayon. Ingon siya, usa ka sumbanan. Ingon, nag-reflect si Paul, nga kung ako giluwas sa Dios, nga hilabihan nga makasasala, ang iyang reflection is, kaning kung giluwas ko sa Ginoo, so wala diay tig-a o gahi nga kasing-kasing nga dili maluwas sa Dios. Basin pag makaingon ka kaning tawhana, di na gid ni pwede. Imposible na gid ni maluwas gyud kay murag na naong pa lang daan, gahi na kayo. No. Samot na gid kasing-kasing. No. Walay gahi nga kasing-kasing nga di maluwas sa Ginoo. So busa kung ikaw bitaw tay minahal sa kinabuhi bitaw nga wa pa bitaw diha sa Ginoo. Ang atong himong inspirasyon kining kinabuhi ni Paul ba? Milagro ra man gyud ang makaluwas kang Paul. Unless God intervene sa kinabuhi ni Paul, di gini maluwas si Paul. Kinsa may nagpangita kang Paul, kinsa may naguna kang Paul nga iyang nailhan or nga si Paul naluwas. Si Jesus, si Kristo mo'y ni-intervene, si Kristo mo'y naguna, si Kristo mo'y nangita kang Paul, ug muna si Paul, gikaluyan siya kay tagaan siya sa Ginoo grasya. Giunsa man ay pagluwas si Paul? Matod pa diri sa Galatia 1:15, 16, apan sa diha nga ang Dios, imagine nato niya, ato ni sabton nga bersikulo kay dari nato makita giunsa siya pagluwas. Ang Dios, no? Apan diha nga ang Dios nga nagahin kanako, iyan ako gilain. Bisan pa wala gali pa matawo ang kalibutan, na-realize ni Paul nga siya pinili na di ay. No? Kanako sa diha pa ako sa tiyan sa akong ama, inahan, nagtawag kanako, iya akong gitawag siya sa Dios, called, oh, pinagi sa grasya, nahimuot, giyon sa pagpadayag. Sa pagpadayag sa iyang anak, dinhi kanako. So si Paul di ay una gitawag siya. Ang pagtawag kang Paul is dili lang kayang nadunggan ang maayong balita kun dili ang Ginoo mismo mo'y nag-operate internally sa iyang kasing-kasing nga iyang makita kinsa si Jesus. Gipadayag din sa Ginoo, giablihan din sa Ginoo iyang hunahuna. Og mo po niyang gibuhat, remember? Mo niyang gibuhat sa Ginoo kang Peter. Nangutana si Jesus Christ sa iyang mga disciple, kinsa man ko sa mga katawan nga iyong nadungog? Ning gipangutana, ingon na sila, ikaw si Elijah, and all those mga prophet niya kamo. Kinsa man ko sa inyo ha? Then nana si Peter, ikaw ang anak sa Dios nga buhi. Ningon ba din si Jesus, "Bright jud ka, Peter. Believe jud ko nimo, Peter gyud. Ikaw na, A+." Dili man inana ang respond ni Jesus. "Blessed are you, Peter. Dili ikaw, kundi ang akong amahan mo nag-reveal ana kanimo." Atong pakpakan ang Ginoo. Mo kana usab ang nahitabo sa kinabuhi ni Apostol Pablo, iyang nakita. No, ang Hesus nga iyang gikapungtan, ang Hesus nga iyang gikaligutgutan, ang Hesus nga gusto niya kaniyang katawan iyang i-eradicate, karon nakita niya kinsa si Hesus. Nausab ang iyang kasing-kasing ug muni karon iyang ginabuhat bisan sa Acts 9, muni ning after sa conversion ni Paul, ang iyang sa unang ngalan Saul, nagpabilin si Saulo sa Damascus. Sulod sa pila ka adlaw kauban ang sa mosunod ni Jesus, miadto din siya sa simbahan sa mga Hudyo og nagwali niya mahitungod kang Hesus nga siya mao anak sa Dios. Imagine nimo na. Paul was transformed nga sa una ang Hesus nga wala niya gi bali-bali, ang Hesus nga wala niya gihigugma, muna karon ang Hesus nga maoy rason sa iyang pagkinabuhi. He was preaching Christ. Then katong pag-ila niya kang Christ, wa sa niundang, muna ni karon ang iyang goal na I want to know Christ more and more and the power of His resurrection. Ang iyang life is centered towards Christ alone. Muna na karon ang iyang kinabuhi. Nausab gayud si Paul. Sa Ephesians 2, 4 and 5, diri po nato makita giunsa ta pagkagikaloy-an sa Ginoo. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy, tungod sa dakong gugma alang kanato, bisan unsa patay kita tungod sa atong mga kasalanan, naghimo kanato nga buhi diha kang Hesus tungod sa grasya. Buhi mao nang musimba na ta, mao nang muhigugma na ta kang Hesus, mao nang moalagad na ta kang Hesus, mao nang nituo ta kang Hesus tungod kay gibuhi diay ta. Gitagaan tag kinabuhi spiritually, dili tungod kay deserving ta, dili tungod kay maayo tang laki o babae. Tungod na siya sa grasya. Kita nakabig tungod sa sobranong grasya o kadagaya sa grasya sa Dios. Wala gyud kung imong i-trace ba ang imong kinabuhi bitaw nganong naa ka karon. Kay kani bang New Year, panahon mo pud ni sa reflection, i-trace daw. Makaingon ba ka nganong nag-exist ka hantod karon, nganong nituo ka kang Kristo hantod karon, bisan pa sa mga pagsulay, makaingon ba ka nga ako na gud ni? Dili man. Ma-trace nimo grasya ginis Ginoo gyud. Mao makaingon ta, all glory and honor belongs to God, kay way ato ani. Way ato. God's abundant grace converts and transforms us for His service and glory. Kaduhang punto, no? Madagayaw ang grasya sa Dios, naggahom kanato sa pagbag-o. O si Paul na bag-o. Kaniadto Saul, karon nahimo na siyang Paul. No? Sa verse 10b or isa, "His grace towards me was not without effect." O sa Bisaya po dari ang sa Korinto, the same gyapon na verse na, ang grasya niya o ang grasya ni Jesus alang kanako wala mapakyas. Wala mapakyas, dili siya, wala siya nahimong useless. Wala siya nahimong walay produce, kundili ni epekto siya. Mao po ning giingon, no, sa Amplified Version, "His grace towards me was not without effect." Nga kato ning giluwas sa Ginoo. Katong gitagaan og grasya sa Dios, kining sovereign grace, effectual grace for them to believe. Mo epekto gid siya. Mo epekto gid siya ug makita gayud ang effect sa iyang kinabuhi, kay ngano man si Paul was changed. No? Mao ni siya sa Romans 2:4. Mao ni ang rason nganong gigrasyahan ta. Mao ni ang rason nganong nga kadawat ta og kaning mga panalangin. Mao ni, or do you think Paul was speaking to the Christians in Rome, both believers and unbelievers? Iyang gi-explain nganong grabe kadagaya ang grasya sa Dios taliwala sa mga tao na sa ilang pagka-unrighteous o sa ilang pagka-ungodly, God has given them grace, o bisan pa sa mga Kristohanon. Do you think lightly the riches of His kindness, the restraint and patience? Kabalo mo sa rason nganong God is so patient with us? Nganong usa may rason nganong God is restraining His justice, His anger towards us? Why God is so patient to us? Not knowing that the kindness of God leads you to repentance. Grabe nga grasya, no? Di na ko ma-imagine. Kanay man God, say maglalis mi sa akong asawa kay gaanda kog kamot. Kay murag akong pasensya bitaw, murag kaning akong kamot kay murag dali ra kay makawitik. Pa. Muna nga salamat po ko sa Ginoo kay dili ang Ginoo pare sa kuha. Ay, imagine nimo. Kung ang Ginoo sama sa tuwa, dali ra kay gaan kay kamot. Kada sala nimo witikan ka diretso. But God is so patient with us, that He is so gracious to us. Ni ang rason di ay is not kay dili no budako ang imong ulo, kun dili, Lord, salamat kay sa grasya, Lord. It leads us to repent. Mag-usab ta. Mao ni ang grasya sa Ginoo ang gitagaan ta niya kahigayunan nga maka hinulsol sa atong mga sala. Because that's the purpose of God's patience and grace towards us. Dili na to abusaran. No? Si Paul, wala niya giabusaran ang grasya sa Ginoo. Ato nang maisgutan niya taod-taod. Okay, naay pipila ka mga pangutana nga i-reflect nato sa atong kaugalingon as we face 2024 kung kani bang pagtuo nimo tinuod ba ni or char lang ni. Siguraduhay na. Kay ingon ang pulong sa Ginoo nga examine your faith. Ingon diri mga pangutana lang. Do you truly understand and trust the gospel, the biblical gospel? Are you fellowshipping with God and His people? Do you love God and His people? Ikatulo, do you live knowing and practicing the truth? Dili man tingali perpekto kun dili, at least gagrow ta og pinaagi sa iyang grasya, we are practicing what we learn. Do you confess your sins? Do you follow God's commandments? Do you reject loving the world more than God? Do you love Jesus and others? Ano lang yun? Gigugma ba gyud nimo si Jesus? Gigugma ba gyud nimo siya? Or ang iyang panalangin mo imong gihigugma? Or ang katong imong madawat mo imong giapas? Gibag-o ba ka? Sa imong pag-trace gikan sa imong conversion kay ni uban man gud ingon sa Kristohanon man ko kay ni forward ko, ni sign ko card. No. Katong time that you encountered Jesus, kung imong i-trace hantod karon, naa bay kabaguhan ang imong kinabuhi? Naa ba gyud? Naa ba gyud kaha? Ka-9, is the yoke of obedience lighter for you the passing of time? For you over the passing of time. As years goes by, ang imong obedience nakagaan. You love now to obey Christ. 10, is God disciplining you? Ginadisiplina ba kaniya? Ingon ni Apostle Paul, "Apan ako nagkabuhat labaw pa kang bisan kinsa kanila." He's referring to the apostles. Inana si Paul, iyang gitrace ang iyang kinabuhi. Grabe nga grasya ni, og ang grasya sa Ginoo wala na sayang kay ni buhat siya, ni naningkamot siya, nagbudlay siya, nag-labor siya, nagpatulo siya singot. He is the best of his field, become apostle. Inana si Paul. Ang grasya sa Ginoo wala siya nahimong tapulan. Ay, grasya naman ay wala. Lord, blessing. Pag mata na ko kuma, at least pabot sa, uy, able na, alapat na pagkaon niya. Dili man na mao. Ang grasya sa Dios mutukmod nato to work even more and more, to obey Him more and more. Muning result sa grace ni sa Ginoo kang Paul. Wala siya nahimong tapulan, kundili nagbuhat siya unsay angayan diha sa Ginoo. Muna na ang point diri ang sa kaning pagbuhat, or sa in English ana kay labor, to labor until worn out or depleted. Mabot na yung panahon nga mawad-an tag kusog yun. Mabot yung panahon nga kaning atong kusog maluya na. Ang atong tuod mugkuan na, lahi na gyud tag nilakwan. Mabot yung panahon nga ang atong kasing-kasing sa una kani normal pa karon. Murag normal nagbiting. Sa una normal pa karon di enlarge. Mabot na ginaanagi nay mo worn out gyud ta ba? Pero para asa man nimo? Ginagasto ang imong panahon, ang imong kusog. Para pagyapon sa imong kagalingon or imo na ni kining dedikar para sa Ginoo. Yes, we labor. But we labor for the glory of God. As we enter 2024, kung ikaw businessman or businesswoman, you continue to do your business for God. All the more because you have been given grace of God, you work as unto the Lord, doing what? The will of God. Ikaw ang empleyado tungod kay nagrasyahan ka sa Ginoo, naluwas ka, ang imong pagbuhat, pagtrabaho as unto the Lord, and you're doing it happily. Ug unsa man ang mga atong trabaho karon, we labor. Ang grasya sa Dios cause us to work hard, not to kini magtinapulan. Mag-relax relax na lang. Kani bitawng survey, no, according to Business Week, 40% family-owned business reach second generation, 40% lang. Gikan sa amahan, mapasa silang anak, 40% ang makaabot niya sa second generation. 13% to the third, sa apo, abot pa sa apo. Og 3% lang ang moabot sa fourth generation. Imagine nimo, ano? Grabe kay imong hago. Imo natukod ni. Daghan kay kag napundar. Pero pagkaan. So inana gyud ay. Kung dari lang tataman, kung mora ni, imagine mo, bupas lang gyud siya. Pero kabalo mo, unsay sekreto ni Paul nganong naghago siya? Ingon siya, giyang encourage sa ang mga Corinthians, nganong muhatag ta diha sa simbahan, nganong mo suporta sa ministry, nganong muhatag ta o muhago ta, nganong suportahan, nganong atong i-exercise ang atong gift. Kay ingon siya, "Mga hinigugma, mga igsoon, pagmaligon kamo ug dili matarog. Magmadayaon kanunay sa buluhaton sa Ginoo kay nasayod kamo nga diha sa Ginoo ang inyong paghago unsa? Dili makawang. Dili masayang." Kay nganoan, you are serving the living God. Mao ning result, diay sa grasya, we work unto the Lord. Pero wala nang hambog si Paul. Maayo man ko. Ingon ni Paul, "Hinuon dili ako, kun dili ang grasya sa Dios nga ania uban kanako." Makita ni Paul nga natukod ang simbahan sa Corinto, dito sa Ephesus, ug ni-endure niya ang hardship, mga paglutos, nagsakit siya, pero wala sa ayuha sa Ginoo, kundi gitagaan siya grasya, nakatulog siya sa gabi. Pag before siya matulog sa gabi, iyang reflect, "Dili gyapon ako. Grasya sa Dios." Ikaw ay estudyante, makapasar ka sa board exam. Makagraduate ka, makaingon ba ka, "Bright, manggug akong kaliwat, bright. Sana all kaliwat." Kuan manggug ko kanang nag-tutor. Ikaw businessman, grabe imong mga na-achieve karong tuiga. Anak ka. Good job. Good job, Joe. Maayo jud ka nga tao. Di man ni nana. Ang Kristohano moingon, "Not me, but the grace of God." Ito pakpakan ng Ginoo. Ang abundansya nga grasya sa Dios naglig-on kanato sa paglahutay o paglipay sa pag-alagad kaniya. Nabatay kanang kaning kalipay bitaw nimo sa pagkatog simbahan, kanang paglahutay, taliwala sa kagubot diha. Grasya man na. Grasya man na sa Ginoo. Muna nga kaning grasya sa Ginoo matod pa sa Philippians 2:13, it is for the strength, matod pa sa Amplified Version. It is God who effectively work in you both to will and to work, usa strengthening, energizing, creating in you longing and the ability to fulfill your purpose for His good pleasure. No? Strengthening, energizing, longing, and the ability. Kung abilidaran ka, pasalamat sa Ginoo kay nagrasyahan ka, dili tanan na ang abilidad. Ang madagyaong grasya sa Dios nagluwas ug nagbag-o kanato sa pag-alagad o paghimaya kaniya. Matubang ta sa tuig 2024. Hinaton ta ang manggawa sa atong mga ngabil, mga pasalamat. All the more we serve God. Kung ikaw bitaw diri wa pa ka, you're not involved in serving, be involved. Increase your giving. Not your spending. Because when everything we do for the Lord will not be in vain. If you have the gift, ability, use it for God. And you will experience kining life that is truly blessed. Let us pray. Ginoo, daghang salamat nining mensahe sa pag-abli sa mga hunahuna o kasing-kasing. Mahitungod ining amazing grace. And indeed, O God, all glory and honor to you alone. In Jesus' name, Amen.